ta diri sa Puntay Gani ato ni suwayan nga spot. Sa mo na itong spot karon nata sa Puntay Gani dapit. Unya itong setup. Usually duha gini ka bukrad nato ang gamiton. Unya atong gibuhat karon is kaning usa ka rad atong gibutangan og pang bait and weight. Pasayan atong ibutangan ni paon. And then kaning usa ka rad atong gamiton para sa casting atong gibalahan og redhead and atong taas-taas nga rad. So sugod na ta. Medyo hanginon gamay karon. And then kung suwayan og casting og makaya pag casting og dili at kaning duha ka rad atong i bait in weight. So atong tanawon diri og dagan pag isda, dagan pagkuha karon. Bakasi. So atong first touch is bakasi. Gamay nga bakasi. Ano nakahasol niya kay isod kini siya tangtangon. Gubod mo guni. Niya siya sa bawan. First touch, bakasi. Second catch na to. Bakasi lagi apon. Bakasi na po siguro ni. Third catch, kasi gyapon. Sabaw kita bakasi ron. Ano? Ada lagi kami. Oh, pokok rin. Baksa lang ta. Naman ito kami. Ito yung meterya. Umusit ka. Kasi mo. Oh, lako ba? Lako rin na sa silaw. Kontra nas gawas no? Dilo. Ako ito. Bringitan. Ito baksa. Ito kaya lamit ito. Ha? Ito baksa. Lamit ito. Ito baksa. Isda man tatong gi toyo dali niya sa man. Puros man ni. Bitin-bitin.
Bakasi may mga on. Lagi jadi kadang. Bakasi may daton. Hi guys, time check, alas 7 na. Mga hapit na maduha ka oras na masol. Then so far, atong mga kuha sa ka isda, sa ras niya ang tanan kay bakasi. Pero sige lang. Lami mo sa nang bakasi. Dili lang mukhaon akong asawa. So karon murag init-init na gini siya. Ilang kay ta magdugay karon kay sakit kay init. Unya nanamputay kuha. Importante nga ana natay masudan. And then nalingaw na sad ta. Di na sa ta malingaw og init na jud kayo. I-promise man ko ninyo nga magsuroy-suroy ta sa laing mga spot diri sa Cebu. Mga fishing spot diri sa Cebu nya. Ato nang adtuon kanang mga lugar nya while nagsuroy-suroy nag-enjoy gyapon ta sa fishing nya ato ipakita ni kaon nya ato mga kuha nya sa pagkakaron anay dagang nanagat nya murag patugaw na punta diri nagkatato update ta sa ato mga kuha guys nana diri mga 5 ka bakasi og ras duha ka buok or ang local nga nga dire kay Tad. Hi guys, so padong na ta uli karon and then naka-decide na ta uli kay murag init na jud kayo. Time check, it's 9:30. Naabot ta dito mga 6:30 siguro. So naka fishing tag mga 3 hours. Nga naka-decide ta nga muli na kay murag init na jud kayo. So mao na to guys. Sa sunod na po nga fishing trip na to. And for more videos, please like and subscribe sa akong YouTube channel sa Dave's Fishing Trips. Yeah. Mao na to guys. Salamat kayo sa pag-tanaw. Thanks for watching and sa sunod na po. God bless.